Dayan. Wa pa yun tawag si paring boy palpak. Kayam tao faktuhan na. Wala ba yung kwarta rin niya? Basi ko si Project Pre. Pinangan na si Project mabuhat na to. Dili ba nga ko apre magimingaw naman ko sa atong trabaho ko nga si money baka nang manulis. Mangawat. Ko patay tao. Lagi. Wa matay kwarta ron pre. Ay mas may manay gunta. Ay dili ka. Naigon ako pre. Pati katula ka mo ko pre. Ay. Ano naman? Gusto na ka patinong tao? Dili kagit. Kagit. Ikaw sinanggo. Kanang maglulo sa kapre nga. Kanang imong hawa sa guantes. Guantes. Magpalit na siguro kung midsas pre. Pre. Hoy! Sa kaya sa pre. Kaya niyo. Ganiyar ko paabot ninyo. Nagdi ka laging tao pre no. Ikaw ba? Ito nga ka man Unyara, ikaw unyara. mo diskutan. Unyara. Nagsitag huwat din niya. Ato siya pangutan ng dugay ka. Nagsiko siya paabot. Di na be ka na mo ganyan nga asa ka maghuwat kay magpaabot ni. Oh, ituyo na ko dire kay mingaw. Maoga na iya nga dugayam ni mo sa man. Sa may Huwatay. project ron. Nay, yahunon. Ay, naate. Dili. Naon sa naanan mo nang sige pamusit si pangano. Katul na kay kamu daw ba? Katul na kay kamu daw. Sa tamanulis nga wasa ko ipapatay ninyo. Kawat. Kanang kuan. Ayaw ana. Lahi nga pangwarta. Unsa man? Easy money. Kana. Kana si mani ka bro. Tuk mo tagbarko dag tsura may. Ay dili. Usa manglungkap tag tindahan bangko naman. Ay dili so kamo ba na unsa? Unsa kanina? Ayaw mo paghisgo to mga anak kay palahi sa ta. Wala hita. Unsa man ang pangwarta habi? Mamina mi. Kabantay mo sa Pikas Barangay. Sa bukayan. Happy na Sa pista. Bukayan. Na ay matsugi. Matsugi na yabang ni Mr. Kapre. Ang ato ang Ilan premium na pre? 500,000. Patay pre. Kanindot ta. Consolation prize na. Dili pa ta makasag tao pre. Antay no. Consolation na 500,000. Lima man good pre. Bisa pagdako ka nag-premium ng matsugi dia. Wa mo gud may talent ana unsaon mo pagkuha na. Wa may talent unsaon na. Mao ganigi. Patapok ta mo diri kay atong praktisan gituyo na ko diri. Tudloan mi nimo. Natural tudluan ta mo. Nga naa man ay mga introduction, mga talent portion, mga question and answer portion. Kibaw ka na mga utokan. Uy pre, basta Basta matsudan sir gani. Pariyan ako gawas. Ay, matsudan sir. Matsugid. Matsugi. Kuas mo. Mao gani. Matsugi pariyan ako gawas kanang matsu. Mao gani. Bukbok nga. Pero kinahanglan ipakita ang inyong lawas. Matsugi gud. Ato pa ni ana re pre. Ana re. Hubuha. Kana. Matsugi god. Kana sakto na. Kini mao na siya pre. Ya, mo paso-paso man na. Paso-paso na. Okay sige. Paso-paso na pre. Ana sa pre kay matsugi ko ana niya. Eh, unsa man na pre? Mura ka. Mura ba kana? Dako ni bonaw. Dako bonaw ko. Ayo. Ay, magseryoso. Magseryoso ta. Ana matsugi man na. Tuluhay di ba pre ang kanang matsugi. Lalaki ta pero magbinabay. Kana gani. Sus. Sige pre. Kana. Kana. Saya magpaso-paso tani. Kisa may una. Ay lobo ang mga judges. Ay, yung mga judges. Okay na may nato yung makita, pre. Kada dayo unsa pre na. Nang liki, lagi na, pre. Ting init man. Asan magpractice sa paso. Kinalang paso, pinakiay, ha? Kiyay. Sa to pa day sa pagkakaroon di ta mong patay tao magbinayo ta. Magbinayot, mao na akong tuyo og tumong ninyo. Ako'y una. Sige. Di sampol, ke? Sampol. Oh, pinakiay, ha? Hi. My name is Angelita. Sa inyong pananaw, batignaong, pero sa kong mama, grabe ko kagwapa! Okay. And now, ako'y naniwala sa kasabihan, walay babaeng masakitan, kung ang mga tumboy manghingo ko lang dan. And I thank you! May nana. Narutan daw kita. Kasi may pakul ka daw. Sige, pre. Taro nga, pre. Hi, ladies and gentlemen. I'm Alin Mokay. Kung gusto kang maglikay sa black eye, pues, kung inyo kumusugutan sa dalan, daga na lang daan. Ako'y naniwala sa kasabihan. Ngaway banang makulatahan. Kung di lang motor jack o silingan, inay, thank you! Klaro dito ka din. Ay, pre. Ikaw, pre. Hindi tugsa. Wow. Gamay lang tao, dako kayo.
Ako'y naniwala sa kasabihan nga walay bayot nga makulatahan basta mo bayad lang pag human. I'm good evening. Okay, pasara mi pre. Okay na pre. Nindot kita na bada si mo. Ano mahikap ang kapre? Oh, grob. Oh. Sakit pre. Ay, sakit ko mo. Ulo, uy. Ano mga kapre nga mo ra maglahi. Uy. Agoy. Pre, naunsa naman eh. Pre, sa man pangwarta ning atuwa o maghikap-hikap lang kadre. Ano pre? Laki mo ta. Mo lagi pre ka magkakwarta mo sa muna ako. Oo. Ano ang ni pre? Ato tuloy yung pre. Nagkago niyo pre. Salamat ka ring 500 pre. Ang resulta ni mo, gubang pagkapaga. Ayo di ba? Naway paging dako kay kahoy. Sa kalibo, pre. Agota. Agay! No. Ang agyanan sa kong utot ng buhagay. Agoy, kasakit akong kigol. Akong kigwan na nga da.